Hi guys, good morning. Welcome dito sa aking TV. Ayan, ang merkado. Ganyan na siya. Gumaganda na siya. Mahuman baka ni guys. Mahuman baka ning ligon. Ingani ka ligon na parehas ka Manuel. Mo andar. Joke lang yon, peace. Unsawel? Hantod karon? Pagtarong na kay mobalhin di ay kung ang dugangan di ay to. Isa. Asawa ha ba yung asawa gibidaan lagi ko ipuli na sila. Okay. Aw, matay og kita pa poy nagkada Jonuel. Ang desisyon ni mo may matuman diyan. Bot nimo maglumba sa tagtagay. Tagay. Na. Di ba og ako pa imuhang naasawa, hindi inganang mo ingana pud ka. Ang asawa mo magkontrol sa bana. Bot nganong wa man lagi magka-control nimong mga asawa. Wa man kay kini dako ang taong dakagugma mo na magkontrol ang asawa. Wow. Sige, higugma alam ang kuhan to drone. Pabot. Uy, pabot dyan. Ha? Lord, Aw, anda magpaabot nila. andam pa man kumudawat og mga daghan pang banag kamo ana doy di mong balhin. Bitaw ato nako makasa naman tanin joy. Guwapo ni merkaduhag mahuman eh. Ha? Aron na yung ebidensya lagi ito ang mga taong jaga-jagaon matakdan lamang punta. Labaw pong tangkyo pod. Di ay. Bitaw mo suroy sa kuaning merkaduha kay mao ni mahuman mo balhin ko din. Ungar-ungaron. Ay kalatag ungad-ungaron. Inungaray kitang duha. Klaro bitaw kinirakila sa una. Amo na may muungad siya, muungad sad ko. Inungaray ming duha. Wa lagi ko gisugot, mao nang wa mi magkadajon. Dito ko na may sita dahan. Namot pang Manuel na misita kay dito ma-Peter sa sud. Oya pa puno Peter, oya pa puno. Oyab ka jo. Waja mo oya pa dali. Wa lagi kay padong pa si Jamanguyab unsa kay ang gibidyohan mga taong jaga-jagaon makasa laman tagbuntag sa jupa. Na? Ha? Ha? Karing naka-green? Oh, parihom tang tanan ani makasasa. Sus ka Manuel adto nako uray. Aw lagi kay unsa man jud ni kay asawa mo kontrol. Gato laki dapat kupa sa pati. ngano wa man kamo ingon na nga dako kagugma na ha. Ay sa kapila ko balik ka na. Ha? Hoy buyag adjaw doy. Adjaw pod. Dili oy idugang na lamang ka. Joke, peace lang yon. Ay nako. Nagkabibo mi daagtog sa jo. Ni Mars, namo ko ihatag yung mudawit ni Mars. Nakakita kog buroka. Wa man bugat ang ading. Aya ka pa sa mga baby boy. Aya ka pa sa mga baby boy. Buro, bro, kumusta naman? Ang buhay. Hala no. Hala no. Picture no. Wa, bro, ayos lang bro. Bro. Kumusta ang kinabuhi, bro? Ginhawa pa man bro, gamay. Gaginhawa pa. Pag ikaw. Gaginhawa pa po og balig 1/4. Good. Good.
Hi guys, ni Aday taron sa Jojo store. Kasi nga na ning tindahan na. Nicole Hardware. Nicole's Hardware. What's update nga tindirang Jojo ba po? Shout out sa mga tindirong-tindira ni Jojo nga mga gwapo o gwapa. Erong mananaw sila sa akong vlog kay arong na ako'y viewers. Salamat sa aking mga viewers. Kahit konti lang. Ay, si kanang na ay. Di ana tindero ni Jojo nga gwapo na ana. Ayan. Papas Rebecca. Nakita ko para mga at dito. Oh, para mga at lagi jaga-jagaan ba? White sugar lang. Ito nga. Uwa, 1 kilo na naman. Sabay kahira dani dapit. Nagmahaw. Namahaw. Wa din ni kahira dani. Ha sila namahaw. Hindi ay ang baby. Hi guys! Hi guys! Good morning! Hi guys! Ina ba? Uy, si Balonglong mandi ay ni. Nanindiro de kag sayo Balonglong. Balihin na lang ko at speakers. Why ka share? Si Bagdoy. Tagpila tog injuhang dorending. Or kaduha ba na mahaw ning mga tawhana? Aba nagikan sila nga. To sila ilamirian na mahaw ding. Nanabok sa Carmen. Kaya ako na pa magbusingit, gahapon gara-gara ka. May pasingit ay kung kapon mo man. Garaon ka kaano sa hapon. Huwag ka nagpasingit. Uy, hubog diha. Ano magkahubog?
On. Wala na bukay sa sit-on. Wala ba on? Kanera? Kuan Winston di iPad. Sila. Bro, sakay ko bro. Sige laman. Una na. Ayaw Winston laut. Fred. Basta.